Game na game kaayo ang kapuso real-life couple nga sila Asia's Limitless star Julian San Jose ug ang yang hinigugma nga si Raver Cruz nga nang patudlo sa trending TikTok dance craze nga gento. Daw as easy as 1, 2, 3 alang kanila ang pagsayaw niini nga dali ra usab nilang nakatunan. Nahitabo ang dance tutorial behind the stage sa wala pa sila nag all-out Sunday performance. Dugay pa man ang Father's Day apan naduna ni pa advance greeting si kapuso primetime queen Marian Rivera ngadto sing amahan nga si Francisco Alonso. Sa maong hulagway, dayag ang ilang pagkasuod sa usag-usa. Kinibisan pa man nga wala siya midako kauban ang iyang amahan. Volt in sa kilig ang dalit sa manag-uyab nga sila Miguel Tan Felix o Isabel Ortega human sa ilang #Sundate. Break una sila sa pagsalbar sa kalibutan batok sa mga beast fighters sa Boa Zenian Empire. Samtang karong gabi, daghan na nakurat human giatake sa beast fighter nga si Gardo, ang Cam Falcon human nga nabungkag ang formation sa Voltis 5. Nibalik sa pagbansay si Steve Armstrong aron nga hingpit nga mapildi ang beast fighter. Masaksihan nato ang bagong abilidad nga ipakita sa Voltis 5 dungan natong tutukan kana matagabi pagkahuman sa 24 oras.